Aduna nay lead ang kapulisan sa nitabong pagpamusid sa usa ka bakery sa Aytabora Street, Barangay Poblacion Pardo, ning Dakbayan sa Sugbo. Sa ira nato ang detalye pinaagi nining report. Kini ang nahulikam nga pagpamusid sa usa ka bakery niadtong kadlawon sa Nobyembre 21. Makita pa kining duha ka mga lalaking nagmotorsiklo diin ang angkas maoy ni pabutok siyang armas. Kaduha kay gayon punting sa bakery. Gani hapit pa maigo ang usa ka lalaki nga nagbarog duol sa bakery. Giklaro hinuon sa kapulisan dili ang maong lalaki ang tumong sa pagpamusil. Nangabuak ang bildo sa estante sa bakery og white tao sa sulod dinhi. Aduna nay gisubay nga lead ang kapulisan sa naasoing pagpamusil apan wa nila una idetalye tungod kay nagpadayon pa man ang ilahang investigasyon. Ana-anak kitay lead nga gisundan ni ini nga panghitabo. Giklaro sab sa Cebu City Police Office nga dili indiscriminate shooting ang nahitabo ug walay angayan ikabalaka ang katawhan sanglit isolated truck kini. Definitely, this is not a case of kanang bisag kinsa lang bitaw ang pamusilon. Katong pagpamusil ni adto niyawas na agituyo. So mo na nga ato ang gikuanan karon, mo na ato ang gisugdan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.